Unsa man ang ato ang gituhuan isip simbahan sa Dios, isip balaang katawhan sa Dios. Ang ato yung gituhuan nga gituo gyud ta sa usa ka Dios nga amahan, nga magagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa tanang makita ug dili makita. Tuo pud ta sa anak nga si Hesukristo nga himugso pinaagi sa Birheng Maria. Kanya nag-antos siya, namatay, gilubong o nabanhaw, o siya usab mubalik dinhi kanato, mubalik usab. O mutuo ta sa Espiritu Santo nga mo lamdag nato o mo pahinumdom ka, mutudlo ka nato sa tanan nga mga butang nga gitudlo sa ato ang manunubos. Alright? Mo ni ato ang gituon.